Good evening Tanag. Salamat sa Ginoo kay ugma na gyud ang event. I know nga grabe inyong preparation. I know karong gabi na, I hope nga dili kay ninyo stress ang inyong kaugalingon kabahin sa preparation. Ang importante nga ang kalipay ug ang kalinaw, especially ang pagigugma sa inyong umaabot nga di at ngandaman ugma is kanunay nga mahaom ang inyong kasing-kasing. Dili ma-pressure kay wala ma-pressure kay naman ng Holy Spirit sa tuwang kasing-kasing. So, dili lang ko mo word kay may mga kakulian gamay. Ano nga. Pray ta, Lord, salamat Lord sa karon nga kagabion. Kung i-pray nga ang imong word, Holy Spirit, na may magpasabot, maghatag na mag revelation sa tagsa-tagsa ng mga kasing-kasing. Salamat sa tanan. We give you back all the glory and all the highest adoration in Jesus' name. Amen and amen. So, sa Luke chapter 10, ako lang nang i-share Luke chapter 10 verse 30. Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gibuan nila siya, gibunog o gibiyaan nila nga himalat yun. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ngadtong dalana sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Sa verse 32 niya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianon nga nagpanaw niadtong dalana ug nahiagi sa tao nga gitulisan. Sa pagkikita niya sa tao, naluoy siya. Verse 34, miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop og gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa verse 35, sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon atiman na siya ug inigbalik nako dinhi mensahe ang atong makuha ani. Kung imong tanaw na tulo ka klase nga mga tao ug usa ka tao nga gibanhigan o gitulisan o gibiyaan nga himalatyon, gitulis o gibiyaan nga himalatyon. Usa ka pari nga niagi, nakakita siya samtang layo pa. Pagkita niya sa layo, niya padung sa dito nga dalana apan ilikay siya sa pikasdan ug nilabay ra gid siya. Ikaduha nga tawo ang Levita, nakita na po niya samtang layo pa, apan pagkakita niya nitipas gihapon sa pikasdan ug nilabay gihapon siya. Kaning duha ka mga klase nga mga tawo nga atong giskutan, mao ni ang unta mga expected nga mutabang sa nani nga masakiton kay nganuman sila moy duol ug nangalagad sa Ginoo. Kasagaran na ni mahimong righteous o self-righteous ang usa ka tawo, especially sa dihang iyang makita ang iyang kagalingon nga hinlo mas labaw pa sa uban ug dili na siya muhikap nga mahugaw na niya siya sa mga tawo nga masakiton. Apan sa katulong nga tawo, ang usa ka good Samaritan, gitawag lang good Samaritan tungod kay ang Samaritan manggudigsoon mga muna sila mga sinalikway nga mga tawo nga dili pwede masagol sa mga Hudiyo nga ang Hudiyo muna sila mga kaliwatan sa Ginoo. Mga Samaritan ang expected gani sila nga mga tawo nga mutabang, pero kani nga pasambingay gipakita lang ni sa Ginoo nga bisan pa ang mga ordinaryo nga mga tao kung naalang ang kaluoy silang kasing-kasing pwede gid makahimo sa mga butang nga unta buhaton sa mga tao unta nga expected nga mabuhat niini. Pero kung ato ni tan-awon, gamay ra kay ni nga mensahe akong i-share sa inyo ha. Kung imong tan-awon ang usa ka tawo nga katong gitulisan ug gitabangan siya sa good Samaritan, tanaw ni mo maayo sa pagkakita niya sa tao sa verse 33, naluoy siya, suligawas ang iyang kaluoy. So matag tao, especially sa ugmang event, kanang mga batan-on, naana sila yung mga diferensya, naana sila yung mga sakit nga dugay nilang gidaladala ug kabalo ko nga gikan punta diha. Apan salamat ta sa Ginoo kay diha tagikan apan nay mga tawo nga gigamit ni Lord sa tua ug naluoy sa tua ug naabot sa tong point nga nainanita ang atong understanding sa atong pagpangalagad ug kung kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi.
So tanaw sa verse 34, miduol siya kaniya ug gibubuan niya og lana ug bino ang iyang mga samad. So nihikap gid siya. Wala siya mo wow, di siya maingon nga di ko na niya kay kuan na siya, dili kundili ang imuhang kahingawa nga kani mga tawhanan nagkinahanglan ni sa ako ang tabang. Nagkinahanglan ni nga akong kaluy-an. Kay kung dili mabutang ang kaluoy sa atong kasing-kasing igsuon, ang ugma nga youth jam event lang na ug walay mahitabo nga preservation sa ilaha. Ug dili ta ka-expect sa direction sa youth jam. I know and I believe nga na ay impartation si Lord sa atong kasing-kasing, and I hope nga ang Holy Spirit may makigtabi sa tuwa karong gabi una nga we are not designed just to create an event, but event is just a harvest. Muna ito ang harvest field, harvest avenue. Kung dito ta makapreserve og tao, makapreserve og mga tao, bagong disciples nga mga lagad diha sa Ginoo. Pagkapos sa pagkabos unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa kabalay adtuanan. Timan ni ang balay adtuanan pasabutan ni ato lang ning i-apply sa tong vision, cell group ni siya. Gitagaan niya og panahon gipasakay sa iyang asno or donkey ug gihatod ngadto sa usa ka cell group. Sabot gi cell group gid niya. Wala niya dala lang sa event kundi gidala niya sa cell group kundi dito ni siya mutubo ug dito ang growth of process siyang understanding nga musugod na siya believing at the same time becoming. Timan ang tulo kabi. Una is maabot pa na ang word nga belonging, believing. Dayon ang believing mo na nga event. Ikaduha is ang gitawag nga belonging diha na sa cell group. Nya ang becoming dito na sa gitawag nga process na diha, especially magikan dito sa encounter. Unya nibot diri ug dito iyang gialimahan siya kag atiman sa pagkaugma. Timan ni sa pagkaugma mo ni sa pagkaugma starting after sa event ikaugma mo say sunod natong buhaton. Taman niya mihatag sig duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Kasabutan ni Migson iyahang gipugsan niya ang kinabuhi siyang gisel group. Ni sa atiman na siya ginigbalik nako dinhi bayran ko ikaw sa imong magasto. Timan ini word atiman na siya og inigbalik nako dinhi bayran ko ikaw sa imong magasto. Kabalo mo kani nga part, it is the Lord is speaking sa tua kung unsa ato ang ginabuhat sa mga tawo nga gintrust ni Lord sa tua. Si Lord apoy mo balik sa tua kung unsa man atong ginabuhat sa ilaha. Kabalo mo maigsoon nga pinaagi sa gitawag nga ato silang gitabangan, ato silang gi-cell group, ato silang i-preserve pinaagi sa mga process. Diha nga pamaagi gi-ignite po ni Lord ang ato ang kalayo sa sulod nato. At the same time si Lord pud magabalik sa mga butang nga atong ginabuhat pud sila. Now seek you first the kingdom of God, and all His righteousness, and all these things shall be added unto you as well. So kanang seek you first the kingdom of God is about the vision. What is our vision? To win souls and make disciples. Try na ko gi-impart sa iyong kasing-kasing nga we are a visionary church. You are a vision keeper, and you will get, and the Lord shall add it, and all these things shall be added to you as well. So it's about the provision. Kung sa mga tinguha, si Lord magadugag diha sa imong kinabuhi. I pray, continue to pray nga ang danag magadanag yun kanunay hangtod sa tuig 2025 hangtod sa pagbalik sa Ginoo. God bless, and anay na pang pagpray mo karon sa inyong mga invites nga we are not fighting in the flesh, but we are fighting in the spirit. So aron si Lord may magakonvict silang kasing-kasing. Just pray for your invites. May litok gid ang ilang mga pangalan. Litok pod ang event ikaw nga walay buhat sa yawa nga modaog. Just apply the blood of Jesus Christ. Lord, salamat Lord sa karon nga word. Ibutang na sa matag kasing-kasing, especially sa Danag team. Lord God, nga ikaw kanunay nga mag-anoint sila, maghatag authority, the wisdom and the knowledge, Lord God. Kung sa manggani ilang preparation, Lord, ang peace ug ang love, ang joy, may kanunay nga naa silang kasing-kasing. Kung gi-offer, gihalad sila sa matubangan Ginoo in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Bye-bye.